For the go! So what's up mga katsoy? Dili sa ko magkanta-kanta karon kay na yung mga bata puro tapulan kay manghugas og plato. So atong himuan na ni bato-bato pick ni sila. Kung kinsay mo daog sa ila ha. Dili sa kila kahugas og plato. Oh, mapildi sa mapildi nila ni. Hugas sila sa plato. Sige lang tulod-tulod ang atong bato ni bato-bato pick pero atong tapdapan aron dili sila makakita. Tapan na to. Sige, larga. Ready na mo? Ready na mo? Para ma-surprise to there. Surprise sila yung nagana ba? Okay. Larga. Okay, bato. Okay, bato. Balik. Wala pa. Bato, pick. Yeah, 1, 2, 3. Pildi. Pero, pinakauna pa akong food. Ay, Wala pa pildi. ako sa excitement. 1 point. 0. Okay, larga. Bato, pick. Okay. Ayaw, di ma. Okay, larga. Di ka tulog. Ano to, papel mo to. Good. Full. 2 points. 2 points. Nana ko, 1. Wala. 1-0. Tama na sa 5. Oh, gunting, wala ba yung papel? Okay, gintre. Okay. Bato, pick. Sige, ready? 1, 2, 3. Rina, 3-0. True nga, hiyaran magadaw. Hindi ka magkaugas sa plato. Sige. Tama sa 5. Bato, pick. Charo, ha? Sige, cute. Na. 1, 2, 3. Tudluan niyo, din niyo. Uloy. Tudluan na. Ay, tudluan. Tudluan na. 4-0. 4-0. Okay. Larga. Last round. Piligyan po kay 0 pa ko. Last round. Hindi nakahugas sa plato. Last round. Sige. Bato, pick. Ready? Hindi din ako mugas. Hugas plato. Tama sa hugas plato eh. Wow, hugas plato. Ang naman sa dili ka hugas. Lipayan yoy. Grabe ka lipay. Luoy kay hugas plato.